Hello everyone, welcome once again to LV Amor Cares. Without further ado, atong hisgut-hisgutan karon ang topic mahitungod sa yano nga pamaagi unsaon pagwagtang sa kabuhi. Yano nga mga pamaagi unsaon pagwagtang sa kabuhi. So, dili kita maglangan ato din kining sugdan. Number 1, avoid tight-fitting clothes. Usagid ka na siya sa hinungdan nganong nga musaka ang acid sa tuang tutunlan or sa atong dughan tungod ni anak, no, kay mapiit ang acid or kabuhi. So musaka gid kana siya. So kanang atong underwear na anad kita og suol sa small, atong himuong medium. Kung naanad kita sa medium, himuon natong large. Kung naanad kita sa large, himuon natong XL, no? So sa dianang paagi ha, comfortable kita nga maglihok-lihok, no? Bisag ka nang ato ang mga blouse, avoid kaning mga body hugging, kanang mga skinny jeans nga huot, mga shorts nga huot, kanang aron muhulma ang ato ang 34, 24, 34 nga kuan, kanang vital statistics. No? So, paluag aron dili musaka ang acid. Usa ka na siya sa pamaagi, unsaon nga mawagtang ang kabuhi. Yano lang kaayo, basic tips, no, aron mawala ka ng kabuhi gayon. So ang ikaduha, lifestyle, sa labi na sa food intake, no. Kalimitan karon sa mga katawhan pabata ang nag-antos ni anang acid reflux or kabuhi or GERD sa medical term ni ana, no. So kalimitan ni ana gayon pabata tungod kay ang ganahan sa mga kabatan-unan pod nga kanon kadtong mga gipamaligya sa mga fast food. So, unsa na sila? Tuwa din sila sa mga burger, sa mga chicken sandwich, sa mga lasagna, spaghetti, mga unsay pangalan anang uban diha, mga creamy nachos, no? Wa man ko kailaan na, pero mo man ay pagayam-yamon gud sa ko mga pag-umangkon ni mga millennials. So, dili kalimot nga magka-develop gayud ang acid reflux tungod ni ana, tungod kay mga fatty kayo kana sila, labi na nang dunay mga mayonnaise, mga dressing, mga kanabang ketchup, no. So aslom gud po na siya, bawal mo nang mga aslom, mga spicy, mo na ilang ganahan. Kung magluto og pansit kanton, butangan og pahanghang, unsa na anghang, aron ambot nga nubod. So mga kana lifestyle i-change na to. So balik kita sa basic nga lawoy, sinugba, tinap-an, tinola. Lawoy, tinap-an, sinugba, tinola. No? Ganahan kayong atong tiyan anang mga makauna. Although ang atong dili ganahan. Asa nga itong palabihon, ang dila o ang tiyan. Ang tiyan yun, kaya mo man na siya end user, no? Kung dili siya muangay sa gisulod na to sa itong baba, mag-antos kita, mubugga gina siya. Di gina siya mananghin nga, ay, di ko ganahan na inyo, unsam na inyong ipasok din ako. Di ko ganahan. Gawas din ng acid. No? Pwera lang kung wala kita'y acid. Pero nga itong gisgutan karon kanang kabuhi or acid reflux. Dili ni para sa mga tawo nga wala yamoy kabuhi, para ni sa mga tawo nga gipang kabuhi, no? So atong klarohon na, no? So lain pa nga basic tips para mawagtang ang kabuhi, mga yano lamang kini, no? Dili mag-inom og liquid 30 minutes. 30 minutes, no? Pag humanong kaon, dili dayon mo inom og liquid. Hulaton pa ang 30 minutes, aya kita mo inom og tubig. Nganuman, tungod kay doon nagyoy reaction kana sa atong lawas ang tubig or kana uban coffee, naagi na siya reaction. So, 15 to 30 minutes, aya kita mo inom og tubig, no? Dili dayon kita mo inom og tubig. Anang napagitas kan anan, wa patakatindog mo inom na tag tubig. So, dili na siya pwede, no? Proven ka na siya, tinuod gina siya. Ako mismo muna ako nga og mo inom gani kog tubig dayon kay magdali-dali, musaka giday ng acid, maka
makabatig ko nga musaka din ang kaaslom dire, no? Dayon maingon na dag igam bisag wala giubo nangigham na kay ang acid sulong na sa ang tutunlan gisulong na sa acid. Nagkayuring naman ta. So mo to 30 minutes after sa pagkaon aya mo inom og tubig. Mga simple basic tips kini aron mawagtang ang atong giantos nga kabuhi, no? Dayon another thing, posture atong ayuhon na dili ta mag-ana kay magtiko ko ganita labi na do na tay magduko ta do na tay puniton musa ka mapiit ang atong tiyan musa ka pud ang acid ana pa ingon diri maglain na din ang atong ginawa, no? So avoid bending kung bag-o kitang kakaon ana gyud. And then lain pa walking slowly, walking lang, no? Walking while aron subside ang atong gikaon, mulundag ban atong gikaon. So lakaw-lakaw, no? Aron ma-digest ug maayo sa atong tinae kay the more dunay movement mo galing pud siya maayo. Para bitaw anang mabusog ka ita, di bang atong buhaton maglakaw-lakaw man lakaw-lakaw aron mo kuan siya aron mapadali ang pag-digest, no? So mao kana siya. Lain pa soft diet, dili tanang hard. Mga heavy nga pagkaon dili kita ni anak tungod kay dugay ka na hilison sa ato ang sistema, sa ato ang stomach, no? So mao kana soft diet kanang mga arroz caldo, lugaw, mga lawot kon moandar ng ato mga kabuhi. So ingon ana, no? And then after that 30 minutes after mag-inom kita og tubig. So lain pa kanang sa panihapon kung ang atong panihapon soft diet dili nang heavy kay mo padulong naman gud ta nga mo pahulay, no? So kung manihapon kita alas 7 mo higda kita or matulog kita mga 9 o'clock or 9:30, 10 o'clock, no? So ingon ana 2 hours gina siya aya kita matulog. So after dinner maglakaw-lakaw usa, lakaw-lakaw lingkod-lingkod, lakaw-lakaw lingkod-lingkod, tanatan-aw og TV, tanatan-aw tanggol, or magbasa bag Bible, magbasa ba og mga reflection. So ingon ana, no? Dayon pagka 10 o'clock muhigda naman kita i-elevate gid ang ulo. I-elevate ang ulo 45 degrees kanang inaana gyud ang atong pagkatulog. Pare bitaw ng hospital bed. Kung naatas mga hospitals, anak bitaw ng hospital bed, ila ka nang gituyo aron ang pasyente comfortable, no? Dayon dili pud mo ko ang acid. So ingon ana dili nang flat, dili ang flat kay dali kaayo ang acid makadagandagan ni ana. Kay flat man. Kung baga sa karsada dili libaong. Dili libaong. So dili din siya makasaka siya dali, no? Kung mag-flat, pero kung i-elevated in ana dugay na niya sakon. Kana bang common sense lang po, no? Kana bang ato nang pong i-practical nga muna siya. And then left side walay acid nga mo kuan diakon ari kita so wala. Ayaw sa tuo kay ang dagan ana sa acid paspas kayo. Ari sa wala kay medyo mag-angat pa siya sa ato ang mga buyon, mga bilbil. Atong stomach, ang structure ba, ang contour, no? So, ingon ana na siya. Dayon, pag human ni ana, maghuna-una kitag happy thoughts, no? Aron dili sad mo gawas na siya. Kay og paghigda nato do na tay kabuhi, acid reflux, maghuna-huna punta sa ato ang mga problema, mga stress, mga worry, mga fear, na wala mo gawas gyapon na siya. Kabuhion gyapon kita, no? So relax lang. Sa mga batanon pa, chillax lang, no? Chillax lang. Kinahanglan matulog kita with happy thoughts. Aron nindot ang atong pagkatulog, walay acid reflux, walay kabuhi. Dayon paluag yapon sa mga pajama, sa mga dili nang garterize nga huot, katug yung mga paluag. So mao kana ang mga yanong nga pamaagi unsaon pagwagtang sa kabuhi or acid reflux.
basic tips kana nga dili kinahanglan mo adto tag doktor, dili kinahanglan mo gasto tag kwarta, dili kinahanglan nga mag hasol-hasol pa ta. So inana na lang no. Akong usbon, ang una, avoid tight fitting clothes. Ang ikaduha, food intake ato ginang bantayan. Kay kanang kabuhi, pilian ang kabuhi no. Ang ikatulo ni ana, walk. Dayon dili dayon mo inom og tubig. 30 minutes after pagkaon aya mo inom og tubig. Dayon avoid bending aron dili musaka ang kabuhi nato. Dayon left side kung matulog kita medyo 45 degrees dili flat saka gamay ang ulo no. And then kadana ang light lang ang kaon kanang dili heavy. Katong soft diet kun anaa pa kita ni anang kabuhi gayon. So mao lamang kada siya atong ikahatag karon nga basic tips, health tips, mga yanong na pamaagi unsaon sa pagwagtang sa kabuhi no. Dili kita magantos niya na unsaon pagwagtang sa kabuhi. Mao kana siya mga simple tips. Okay, mo kadto ang atong episode ni ini nga higayuna, akong mga panghinaot nga doon gid na pupo ni adto no. So salamat kaayo sa inyong pagpaminaw at tangi ang uban pa nato nga mga video mahitungod sa kabuhi. Ari ra gito sa kabuhi mag-focus. Usahay mo touch kita ni anang panuhot, mga UTI, kay maura na siyang mga symptoms kanang mga bughat, kanang unsa pa na diha mga pasmo sa kusog, pasmo sa gutom. So mo kana no, diha kita maglibot-libot anang ato ang hilisgutanan kanang acid reflux or kabuhi, ulcer, hyperacidity or uban pa diha nga mga gastrointestinal tract no. Dili ko doktor, akong usbon experience ra gyud ning ako no. Experience ra gyud, legit ko nga kabuhi unon. Legit nga panuhotonon. Legit nga tanan na lang, no? So mao kana inyong nanay, inyong tita, inyong auntie, inyong ate, whatever inyong itawag nako, please subscribe, like, share, comment. No? Salamat kaayo sa inyong kaayo ug sa inyong pag-agwantag paminaw kanako. Bye-bye hangtod sa sunod. Love you all mga palangga.